We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Live. Mayong buntag, mga kapuso, ug welcome sa GMA Regional TV Live nga inyong makauban matag Lunes hangtod sa Biyernes. Ako yung kapuso, Nico Sereno. Good morning, partner. Good morning, partner Nico. And good morning sa atong mga kapuso viewers all over Central and Eastern Visayas. Ako ang inyong kapuso, Cecil Kibod Castro. Karong adlawa, kapuso, atong maila-ila kining Ormocanon nga mo representar siyang lugar sa Masters of Filipinas pageant. Pugsay ra natong iyang advokasya alang sa mga kabataan. And speaking of taga Leyte, mga kapuso, atong mahinabi unya ang magtutudlo nga taga Bato Leyte kinsa nag-viral sa social media gumikan sa iyang makalingaw nga mga TikTok dance videos kauban ang iyang mga tinun-an. Og sa atong Biz Talk, mga Alpia fans diha, atong sayran kining bag-ong kapuso kilig serye ni kapuso tween actress Sophia Pablo. Nasayod baka mo kapuso ang Mulberry Silk, may labing mahal nga silk o seda sa tibuok kalibutan. Ihulagway kini nga labing ligon, labing taas ug labing putli nga kolor. Sanglit giproduce kini sa Mulberry Silkworm Bombyx mori nga nagpuyo sa mga mulberry tree. Kina mga dahon ni ini ang ilang kanon. Nagsugod ang pagproduce ni ini dito sa nasod sa China mabot sa 5,000 years ago. Tinigamit sila sa proseso nga gitawag og sericulture aron nga makabuhat og silk gikan sa maong silkworm. Hangtod karon nagpabilin nga mahal kaayo kining maong klase sa seda ang mulberry silk. Tumikan kay way makatupong puno sa kalidad ni ini. Kaway paglangan mga kapuso, ato ng makauban, kapuso actress Sophia Pablo. Karong buntaga, atong makauban ang mubida sa bagong GMA series nga Love Is Caught in His Arms. Let's all welcome Sophia Pablo. Mayong buntag, maupay nga aga, Sophia. Welcome back dito sa programa. Kumusta ka? Hello po, maayong buntag and maupay nga aga. Kamusta na po kayong lahat, mga kapuso? Sophia, we've seen you grow as a kapuso actress from prima donna to Raya Sirena. What do you do to further hone pa your talent, especially in acting? Ayan po, what I always try to achieve po kasi in every project na I do, like tulad po ng prima donna, si Len Len, palaban, matapang, may pagka high blood, mainisin. And then to Raya Sirena, si Raya naman po is punong-puno ng questions about her life, sino ba siya. Going to Florence naman po na happy-go-lucky na meron talagang mga pangarap sa buhay na kahit ano ipapaglaban niya. And of course, being one of the young actresses groomed to be part of GMA Network's next batch of leading ladies, you have this new Kapuso project that we're all very excited to watch. Can you share this to us, Sophia? Ayan, syempre, ang pinakabago niyo pong aabangan sa akin, ang Love Is Caught in His Arms from the Wattpad hit novel na Caught in His Arms. And talaga namang sinundan naman namin yung kwento from the book itself. Kaya I promise readers ng book, hindi kayo madidisappoint. You mentioned na itong Love Is Caught in His Arms is an adaptation of the hit Wattpad web novel Caught in His Arms. May babaguhin ba kayo sa kwento nito, Sophia? Ayan po, sobrang daming nagtatanong kung meron pong babaguhin kasi sa mga adaptation, meron at meron naman po talagang pinabago. And same with us, may mga binago naman po kami, pero not to the point na ang layo na po niya sa story na talagang, huh? Caught in His Arms ba to? Andun pa rin po yung main element ng Caught in His Arms. Syempre, nungunguna yung mga Ferrell,
Andiyan sila kompleto, silang lima with LG, si Lola Garb, andiyan din po yung Alamita, yun yung bangayan ng Florence and Perels, andiyan din po yung kaya. Hindi po sila madi-disappoint. May binago po kami, pero base lang. At para malaman natin kung gaano ka ka-close sa mga cast ng Love is Caught in His Arms, let's play Paspas Talk. So all you have to do is describe them in one word. Okay, let's start, Sophia. First one, si Vince Maristela. Champion! Tanya Ramos. And hyphen! Michael Sager. Michael Sager Company. Mm. How about si Sean Lucas? Sean Lucas? Sean Lucas, hala. Ano ba? Ang dami pa naaalala kay Sean. Ano one po? Word. Koreano. Pwede. And last one, si Cheska Fausto. Slay. Kasi she always slays po in everything she does. And thank you for joining the Paspas Talk, Sophia. This time naman, gusto naming malaman, kumusta naman yung naging samahan ninyo ng mga sparkada, lalo na sa set? Ayun nga po, kami po ni Allen. Nung una namin nalaman na we'll be working with sparkada, syempre nung una po kinabahan kami kasi hala, baka mahirapan tayo mag-reach out kasi grupo na po sila talaga from the words barkada. Barkada na po sila kahit off cam. So sabi namin, paano kaya tayo kukonek? Tapos first day pa lang po, nag-reach out na agad yan sila Ben, sila Michael, sila Tanya, sila Sean. Talagang ang pukulit po talaga nila. So bagay na bagay yung barkada kasi they're so bubbly on the set. And with that, itong mga fans mo ng Team Alfia, they're all excited to watch this. So kindly invite all our Kapuso viewers na suportahan itong bago niyong project. Ayan, syempre mga Kapuso and sa mga ka-Team Jolly or Team Alfia naman dyan, sana abangan niyo po ang Love is Caught in His Arms. Malapit niyo na po yun mapanood sa GMA Network. And finally, Sophia, what's your message para sa lahat ng ating mga Kapuso, lalong-lalo na yung mga followers mo sa social media accounts mo? Ayan, message po sa lahat ng mga Kapuso sa mga nag-aaral. Stay safe, mag-ingat kayo, and galingan yung pag-aaral. And ayun po sa lahat naman ang nasa bahay. Marahan kayo ng Love is Caught in His Arms. Stay healthy po palagi and I hope to meet all of you soon po. And sana makavisit ng Cebu soon. Ayan, and syempre follow niyo rin po ako sa social media accounts at Sophia Pablo on all social media accounts except Twitter at Real Sophia Pablo. And we hope to see you soon here in Cebu, Sophia. At dagang salamat sa'yo. Salamat po. Mga Kapuso, tutok lang kayo bubalik pa ang GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Ang pag-atiman sa mental health ug ang pag-awhag sa kabataan nga musalmot sa paugnat sa kusog mao'y gitutukang advokasya ni James Reggie Vidal, kinsa representante sa Ormoc City, Leyte, para sa umaabot nga Misters of Filipinas 2022. Gawas nga usa siya katinunan, usa usab siya ka model ug athlete nga iya magamit paghingusog alang sa iyang advokasya. Ang pagsalmot niya sa pageantry mao'y usa sa mga plataporma nga iyang gisudlan aron daghan pang mga kabataan ang iyang matabangan ug mandasig aron makapadayon sa ilang kinabuhi. Karong buntaga, ato siya makauban ug sayran nato ang iyang istorya sa kinabuhi dinhi lang sa GMA Regional TV Live. Atong ilahon karong buntaga, mga Kapuso, kinsa kaning batan-on nga mo representar sa Ormoc City sa Leyte alang sa umaabot nga Misters of Filipinas Pageant 2022, James Vidal. Maayong buntag, kumusta ka James? And welcome sa GMA Regional TV Live. Good morning sa tanan mga televiewers ug maupay na aga sa mga taga-Ormocanon ug taga-Samar. Ako di si James Reggie Vidal and thank you for having me today. James, as a model ug pageant enthusiast, unsa ang kun imong pag-maintain sa imong physique ug how do you carry yourself? So I maintain my looks and physical looks by eating healthy and going to the gym as much as possible even though I school, but I'll make time to go to the gym and that would be how I maintain my physical look. Karong tuiga, napili ka nga first runner-up sa usa ka pageant dinhi sa Sugbo. James, unsa mo nimo paggamit kining maong experience nimo sa umaabot nga Misters of Filipinas 2022? Actually, that was my first
pageant here in Cebu, and I was very blessed. I was crowned as the first runner-up, and also I learned a lot of those experiences, especially my confidence and how to get along with my co-candidates and my strategy and my techniques and the Q&A portion and the walks. And I will surely apply it in my next pageant, which is Mistress of Filipinas 2022. Unsa nakakaandam alang ini nga pageant, James? Unsa may mga preparations nga gihimo nimo rong panahona? I feel quite confident that I'm prepared, even though I have a lot of room for improvements, for sure. And especially I'm with my BNB team who are supporting me and guiding me throughout this journey. And for my preparations, my preparation includes practicing my walks and also training my public speaking and of course, maintaining my physique. And we'd also like to know, James, what else do you do, man, aside from joining pageantries o sa imong pag-model? Aside from doing modeling and pageantry, I love to sing and dance. And also, I play basketball together with my sibling and my father. And what makes your advocacy unique among other nga mga contestants sa competition, James? My advocacy is unique among other contestants because it's based on my personal experience. I know how the feeling to be bullied. I know how it affects your self-esteem. And I want to share it. I want to share my personal advocacy so that I can help or be an inspiration to those people who are giving up and help them aim to become a better version of themselves. And can you please invite ni Higayuna James at mga kapuso nga suportaan ka sa imong journey din imong pageant? Hi mga kapuso, ako day si James Reggie Vidal, usa sa official candidate sa Mistress of Filipinas representing my hometown, Ormoc City. Inaot na inyo kong suportaan sa akong journey sa MOF 2022. And the coronation night would be on October 16. And see you guys there. Thank you. Isip pa na post, James, unsa may mensahe nimo sa atong mga viewers sa rong buntaga. So first of all, salamat kaayo sa GMA Regional TV Live for having me today na gi-interview jud ko ninyo. And also sa mga tao na nagsuporta nako karon, my family, my friends, and also my management, which is BNB Model Cebu, nya inaot na suportaan kaya pun ko ninyo sa akong journey sa Mistress of Filipinas 2022. Thank you! Salamat, James! Siya mo kang naila-ila karong buntaga o tataw gyud gaduna kay Giliwatan. Mga kapuso, mo representar sa Ormoc City sa umaabot ng Mistress of Filipinas pageant, James Vidal. Ubalik pa mi mga kapuso, tutok lang. Dini ang GMA Regional TV Live. Gawas sa ilang propesyon, isip mga magtutulo, giila usab sila, isip mga ikaduhang ginikanan, sa mga tinunan, sanglit usa sila sa mga muamuma sa mga bata, aron nga mamahimong hamtong sa bisan unsang aspeto sa ilang kinabuhi. Usa sa mga napakita nini, mao si Teacher Hazel Marie Espina, kinsa grade 4 teacher sa Alios Elementary School sa Bato, Leyte. Ang iyang makalingaw nga personality, naghatag og confidence sa mga bata, aron nga madasig sa ilang pag-eskwela. Gani, nakijam ug nakisaya usab siya kauban ang mga tinunan aron nga maganahan sila sa pag-eskwela. Sa ilang TikTok video, makita kun unsa sila kalingaw sa pagsayaw hinungdan nga kini nagtrending sa social media ug nakaani og mga pagdayeg sa mga netizens. Karong buntaga, makijam kita kauban ni Teacher Hazel Espina dinhi sa GMA Regional TV Live. Atong ililahon karon mga kapuso, grade 4 teacher Alejos Elementary School sa Bato, Leyte. Ilang talagsaon nga TikTok kauban mga estudyante si Ma'am Hazel Marie Mendoza Espina. Maayong buntag, Ma'am Hazel. Kumusta? Ug welcome sa GMA Regional TV Live. Good morning, tanan, especially sa taga Alejos Elementary School, mga kauban na diyang mga teachers. Good morning, kaayo ninyong tanan. Apil na nga akong mga followers. Follow jud mo dayon, guys. Esa cares your events back. First up, kumusta man ang kinabuhi sa maestra ning new normal? Na-expect kita nga 2 years ang mga bata nga wajud si Jana na sold sa school. So module rata, murag disodjud. Disodjud ka, Adjo, especially sa reading og numbers, murag struggle gud sa teachers. Pero go lamang gyud mo na nga mangita Adjo tagpaagi nga ma-relax ta sa tong life. Ma'am, kumusta man imo mga estudyante noong panahon na?
ang mga bata kay okay raman pud sila kay actually good 16 years na ko sa grade 1 and then bali na under na sila na hujud pud sa una sa grade 1 pa sila na karon ni grade 4 naman ang mas murag nakailan na sila and then okay na kay sila wa man pud wa ang mga separation anxiety wa naman pud mga ingan na okay na pud sila tanan since pud mas but-an na sila compared sa katong grade 1 pa so far okay man and then absences wa pud everything's fine naman. Ma'am, arito sa inyong nag-trending video. Congratulations dai kay murag mipatok gyud ang imong TikTok video uban imong mga estudyante. Nag-expect ka ma'am ngayon ani ang resulta o sige bati nimo na trending. Sa una pa jud even before pandemic, bisan pag wakay uso sa una mga cellphones bukid pa ko na sa hilig na jud na magsayo-sayaw ngana with the kids. And then kadto kada upload no sa among actually dili to kay first na video na mo with karon nga batch ng mga bata. So kuan ra kanang kasagaran mura 3K, 4K, nga na ang views na kurat ako nga hapong gi-upload 1 PM siguro to sa Udto. And then, kuara ko nag-online na, kaya nag-klase din. Pag uli na sa amo, 8K na si Sundo. Ay, show pa yun. Yung abot to di 8K. Baguhan ako, nalipay na ko ng 8K. Di ba, yung anak ka, sikat si Esa. Ah, di ba? So, mauto na. Kuman, pag mata na pagkabuntag, 30K na pagkahapon, 200K pa, kulabaw na rin kay 1.1M na sana maging pera din yan, no? Ano naka-decide man ka, ma'am, na mag-TikTok o ba ng mga bata? Nami required karon kada bitong galaw Pilipinas if kanang familiar mo ana mo na si Jay Murag nationwide na to nga gisayo ron sa schools kay Murag pang exercise jud ba medyo ang mga bata kuwangan dito kay Murag kung tanawan siguro ninyo ang murag luyat-luyat ra badi kasi kiat the after jud ana kung after ana nga so moingon jud mga bata teacher mag TikTok ka teacher bi ka man kiat lagi ko no ana ba diba masa teacher teacher Hazel so ano yung pag-connect sa imong mga estudyante. Ang gift pa feel nila ba nga ang classroom plus home pod murag maka dool ra sila na makakuan man ay hanggi kuan sa mga bata nga makasulti ra sila na ho unsa ilang kuan also po sa parents murag nasuod ra po ko sa mga parents tungod siguro po sa ang pakingpoy nga na unsa di ka helpful ma'am ang social media para nimo para makakatun ang mga bata magamit pod kay i-play ra and then follow up na pod ni og discuss and then about pod ani nga sa TikTok na mas na-expose ang bata bitaw sa kanang ilang talent. Kaya mo ba, mawaw mo good na, mawaw niya. Kanang maingong ko, kinsa mga pilog sayaw niya. Katurang imong nailhan mo, kung i-point ba, di maningog ako ba, only to find out nga, kung manayaw ming tanang ki-update, mo na dejoy ka mao. So, dapat kung sisag advantage. Ma'am, gawa sa pagtudlo, what else do you do for a living, Teacher Hazel? Paano ni, grabe na. Gitawag ko sa mga kauban o kanang babaeng walang pahinga. So, yan at ta kanang kuanta so official time na to Mondays to Fridays 7 kay required mi nga mo ato sa eskwelahan 7 AM then to 5 AM so no kini nga ang giuploadan ani nga nag viral nga TikTok video actually ang ako ni nga page sa home sideline as a cares your events guys pa follow ko din tawo guys dire kami sigiro mo katawa sa TikTok diha kay yo fuck baya pud di mo mo follow kanang 1.1 nga million nga mga hing views to ko hing follow pa mo anay makakwarta na guys. So, di ba? Oh, di ba tao? So, natay kuan ka ng mukater tawag surprise delivery. So, kung makita niyo sa mga videos diha, wow. Scroll na po ng uban naman, naghan po ng views. Pod, or bida. Natay surprise delivery. So, mukater ko sa mga dugul ra before 7 AM o after 5 PM rapod kay ma-award tas dipid, guys. O, di ba? Pwede ra ang sideline basta beyond na sa kanang official time. And then, events. Yes, magkanang events ko or kanang kuanta. Mga whole package tingali ganahan mo diha apan haami sa inyo mga wedding package tanan-tanan and then hosting wow. Nataana host ko mga events guys bongga kay di ginog boring ini mga events isipan na po Ma'am Hazel mensahe nimo sa ato mga viewers rubotaga bitaw ay kanang kung serious bitaw kung kanang mo tanan jud sa life karon di na jud me as a teacher for the teachers diha. And by the way, happy Teachers Month to all the teachers. Happy Teachers Month. So, mag-culminate ka October 5. So, bongga na po natong celebration, Ana. And, oh, di ba? Nahimo para ba kung Miss Teachers Day? Ow! Gemma. So, mugbuay edition to. Bitaw. So, teachers go laman dito. Di lalim kay... Bago pa kayo nagsugod ang klase, nanay daghang post about mga negativities, mga teachers na pod factor. So, di man siguro po sa natutanan, no? Kung kanang ang bata ingani something ingana so tabangay ra jud ta community to the parents tabangay lang jud ta kay kami na ning kamot pud mi
dili kay maingon ra nga nagpasagad bisan mga bata na nikamot jud pud intawon nga kay amo bisan pud nang garbo nga nakapa-iduk nakonig bata ba nga sakto bitaw kana at the end of the school year bitaw nga kanang kining bata before di kabasan din nakabasa na nay proud pud intawon mi ingana oy and then maguod pud mi ngamo na sadyang ihatag to the next level nga di kamo pero naman jud pud lagi mga hinayon or late bloomer laman siguro na. Wow, thank you so much. We had fun talking to you this morning, Teacher Hazel Espina. Salamat kay ma'am. Yes, thank you. Kapuso Sofia Pablo atong nakauban sa BizTalk at ang anato sa bag-ong proyekto ni sa Kapuso Network. Labi na nga usasab kuno ni siya sa bag-ong gig room isip mga leading ladies din sa istasyonan. Samtang nakauban nato, James Vidal mo representar ni siya sa Ormoc City sa Osaka National Pageant ug atong nasayran kung unsa na ang preparasyon sa Bataan-on. O sa katapusan, hinaut nga nalingaw mga kapuso sa mga paandar ni Teacher Hazel Marie Espina talagsaon gyud ayang TikTok dance. Kauban na yung mga estudyante o gawas na ini daghan gyud siyang gikabisihan karon gawas ayang pagtudlo. Nalingaw kay partner kang Teacher Hazel, of course, seryoso siya basta sa sulod sa classroom yes. Kuno partner. For outside, muna na siyang inahan sa iyang mga bata kundi pang barkada. And makita kayo ang iyang creativity. Mm-hmm. Kaya pwede dyan ay ma-incorporate ang kining mga bag-o sa social media. Yeah. Ngato na sa pagtudlo siya mga estudyante. Lindot nga para niya nakahatag kuno siyang impact sa iyang mga estudyante. Katong gingon niya partner noon na ako yung mga bata nga at first, dili pa mapakita sa ilang talento. Pero eventually, will come out of their shell. Rapo, no? Naot managhan ang susama ni Teacher Hazel. And with that, aniya kami ibilin nga pabaon para kaninyo mga kapuso. To the world, you may be just a teacher, but to your students, you are a hero. Kapuso, sa mga gusto ng mulantaw pagbalik imong episode, please visit our official website, www.gmaregionaltv.com. Bisita hasab ang official YouTube channel sa GMA Regional TV. And please click subscribe. Dekan kayong salamat, mga kapuso. Talayang adlaw sa atong pagpanag-uban. And more inspiring stories pa ang dalit na mo matag-buntag. Busa tutok lang din sa inyong kapare sa pamahaw matag-adlaw ang GMA Regional TV Live. And in all things, God may be glorified. Stay strong ug stay safe, mga kapuso.